karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Og karon mga higala, niya ang sumpay sa naginapustang sugilanon, Lula's Boy. Unya, Orod, ikaw ang dunay problema. Ha? Pagpadoktor mo duha, oy. Patanaw na mo aron may bawaan kung kinsa ninyo ang dunay problema. Oh, Oh, nganong nang luspad ka man? Tabag ka gikabuhi ka? Lola, gikuyawan mo ko gisulti ni mo. Oh, kay unsa ba di ay? Kamo ba, diretso ramang gumughukom nga si Joe ang may problema. O pag gani mo magpatanaw sa doktor. Lain na song gibati, Lola eh. Hadlo ka nga ikaw. Simba ko lang, Lola. Aw, wa man ta mangandoy ana, pero dili sad maayo nga mohukom na lang dayon mo nga si Joe ang dunay problema. Luoy kayo siya nga maoy nagpasan sa kahilabtanon sa mga tao. Oh, na, apil ra ba di ay ko? Mong pagadto mo, doktor. Pero, kuyawan ko, Lola. Basta na ituod, ako ang may problema. Oh, di maayo. Ha? Maayo, Lola? Awang buot na kung ipasabot ba, maayo nga mahibaw-an yun. Unyag, ako gud ang may problema. Yung sa may naaana. Di ba ikaw ramay niingon nga dili isyo para nimo kung mga anak mo o dili? Nganong nahasol ka naman. Para na ako dili issue, pero si Joe, basin issue para niya. Ay, naunsa naman taong kamatiyo, oy. Kadaghanan nimong naagian nga mga problemas kinabuhi, problemas di gosyo, niya human, karon ka lang mutalaw. Lain magud ni Lola. Involved magud si Joe. Kibaw na gud ka si Joe ang akong weakness. Pues, pag istorya mo pagbalik ni Jo, istoryahin na ninyo kay importante kayo na. Kanahalang istoryahan na ninyo sa labing dali. Kay magbugna unya nagproblema sa umaabot. May nang inyo na ning atubangon daan samtang sayo pa. Ayaw kahadlok. Pero bro, sa tinuod lang, wapag di ko kahiskot ni Joe bahay ni. Hadlo kay ka, bro. Murag di man ako kaya, bro. Pero sakto man si Tita La. Unfair ni Joe kung siya ang magpasaan sa burden nga dili gani sigurado nga siya ang may problema. Pero, tingalig. Tingali di siya makadawat? Imposible. Gawas pa. Di pa masad sigurado. Mao gani nga the best thing to do, moadto gyud mog doktor. Di ba? Patanaw gyud mo. Nagkawa ini. First time man nga, ibate kog ngun ini kahadlok. Sigurado ka man gyud ka nga mahal kayo ka ni Joe. Sigurado man. Pues, wa kay ang kahadlukan. Sige lang. Mangita lang gid kong timing. Sa gingon pabitaw ni Tita La, ayaw dugay-dugaya. Lagi. Kung makahilis pa tingali ang tutok sa usa ka tawo, no? Ganina ra tingali kong nahilis. Sorry, mahal. May problema ka? Why? Ganahan ako matutok samtang nang limpyo ka sa mga sapatos. Murag, lahi man gud ang imong tinutukan. Murag may gusto kang isulti pero dili ka makasulti. Oh, Og nakabantay sa day ko nimo ba? Hmm. Pila na ron ka adlaw noon sa? nagbehave na lagi ka. Oh. May problema ka? Uy. Kuan ka na, ni-try lang ko nga mag-usab. Mag-usap? Oo. Ako lang gi-try ang akong self nga mag-behave pa nag-usab. Mao ba? Sure, uy.
Lagi. Unya? Naningkamot pa ko ron. Tanaw na ni, asa ko to. Mao ba? Okay. Manuroy ta, mahal. Aron, malingaw ko. Dili makahunahunag dautan ni mo. Na? Mag-shopping ta na? Opa. Nalingaw gid ko do. Tao-tao naman dito nga wa makapanuroy sa. Mao gyud. Lahir agad nga musuroy og mamalit kaysa online lang mamalit. Aw, lahi lagi mahal. Kay, daan sa ding exercise. Maog yun. Taas-taas na gud nga ito nalakaw. Aw, gikapay na ka? Mangita sa tagalingkuran na. O, di ba, mag-snacks ta? Wa pa ko gutom uy. Manuroy sa ta. Dagang nakag napalit, pero wag yung para imo. Mas daghan pag napalit para sa mga katabang. Wa pa man gud ko'y napilian gud. Pero sige lang. Nara ko'y makitaan ron. Ato ta dito ay. Okay, you're the boss. Sa may kitan aus mga tao? Amot. Uy hala. Nga no? Kanang nagyaka sa unahan nga naghilak? Hindi ka. Si Jessa man na. Oh, Si Jessa gyud Mateo. Siya na lagi ng usa. Asa ba di kay bana? di ta mahilabot. Pero tingalig na unsa na siya. Medyo Tingalig na kinahanglan siya sa atong tabang. Ato na to. mahal. Pero tingalig... Jessa? Oh. Scam. Naunsa man ka? Ikaw ra usa? Tabangi ko, Jo! Oo, sige. Gunit ako. Hinay lang, ha? Aray! Unsa man ka natumba ka? Ikaw rin usa nag-shopping? Talipungan ko. Dada ako sa ospital. Oh. Mateo, dali! Pagdali! Sige gigring. Tigit mo tubag. Sakto ka na numero ang imong gitawagan, bro. Oh, mo may nasa phone ni Jessa. Makitaan na lagi to na ko Amerikanuha to. Sikaran ko lagi to. Canadian to, mahal. Dili Amerikano. Bahalag unsa pa siya. Basta kay sikaran gid to na ko lagi. Awa niya. Iso ka sa di mo mahal eh. Unsa man di ay? Bana gud siya niya nakahimo siya pagbiya siya asawa sa mall? Daghan pa mga pinalit kabugat kayo. Naglalis tingali sila. Oh, masin sad. Wa tingali kagwantag Canadian, mga mi walk out. Walk Oh. out. Kay bawo na bitaw ta sa batasan Jessa. Dili gyapon na igong rason uy. Ha? Di gyud ko madawat anang rason na. Ah, Mabdos gud asawa gud. Iyang gipamabdosan. Nya dili siya ka maong sakripisyo? Dili siya ka maong motong? ah, Ano man si Joe, strong lagi kina. Lo, ang bala ni Jessa. kabaga, bro. Okay. Mo ari na siya, bro. Maayo nun. Ikaw lang ihuwat niya, bro, ha? Muuna lang mi. Ay pa. Ganun mo una man ta? Si mo na lang bahala, mahal. Ha? Igo na to nga, kitay ni Dan ni Jessa din, eh. Huwat tunto na to. Ah. Kinahanglang manubag siya nga nung iyatong gibuhat. Joe, Ah, mahal. Joe. Mahal. Joe. Di lang ta mangitag gubot, ha? Pasag di si Jessa nga mo atubang sa iyong problema. Bitaw. Sakto na tong atong gibuhat, eh. Dako na kay tabang para ni Jessa. Pero, Dali na, mahal. oh, Uy, kibiyaan ko. Ikaw na bahala diha, bro. Okay, bro. paspasa sa di mong mulakaw eh. Mahal, naglagot ba ka? Klaro ba? Mahal, bilibag na ako ni mo, eh. Bisan sa kadaghag atraso ni Jessa ni mo. Tuwa pa gyapon niya ang imong simpatiya. Natural. Babae sad gud ko. Babae gyud ka, mahal, no? Unsa di ay lalaki ko? Abi kay wa pa man ko mamabdos, di na dayon ko babae para nimo. Mahal, joke to, ha? Ayaw to seryoso, ha?
at tangi ang katapusang sumpay ning atong sugilanon. Lulas Boy. Writer, Baby Omega Flores. Direktor, Ricky Bangis Garing. Audio Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Jomel Arizo. Spinner, Aminidel Yara Nacorda. Gidalit ka ninyo sa RMN Drama. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!